Kuya Nino, niya nasab siya. Niya nasab kong ikagtahan. Nasin sila sa kahing sambag. Malakaw siya. Huwag ako! Pakita ko si Munong! Christina, tutuki ako. Dili lagi ko si Christina. Ako si Catherine, alias Tinay. Ikaw si Christina. Ang akong mahal kang Christina. Ay! Ungo ang gwapa! Uy, hala! Alma! Asay mong show? Mamatay ka, Christina. Hugdan ko ikaw sa imong dugo sa ikaduhang higayon. Kagang! Catherine, ligay ko. Tungod kay usa ako kaungo. We, joker ka, Luis. Asa ko tuo? Kinahanglan mo tuo ka kanako. Ungo lagi ko. Tanawang akong bangkil. Oh, Halalo! Ka-nice! Kasinaw si mong bangkil. Porcelana na. Dito balita na. tuo itaw ko. Ungo lagi ko. Ungo ka man. Ayaw pagbuot. Umo ka man, ayaw pagbuot. Anino sa kangit-ngit, bangkil sa kamatayon, mga ilhanan sa nagpahiping kadautan. Katuhuan dili, sugilanon nagiswat ni Generica Vidal sa direksyon ni Oji Kumpok Rakasa. Ungo ka man, ayaw pagbuot. Music and sound effects, Randy Padayaw Suson. Recording editor, Rani Badboy Budumo. Mga tunog mo kasikas, Ricky Bangis Garing. Dalit ka na to sa RMN Production Center. Ungo ka man, ayaw pagbuot. Og karon mga higala, niya ang sumpay ning sugilanon. Ungo ka man, ayaw pagbuot. Nahilom naman sa suot si Luis Nanding. Taon sa naka siya dito. Base nakapaway na 29. Buti may pasabot ka patay na si Luis. Ha? Di sa doon eh. Habla ko ba? Uy! Basta manunan! Pasarod! Tingog ko na ni Belia! Ha? Tuod, murag doon ay misinggit. Singgit! Nading, tingog yun ni Belia! Ito, Diba? murag gikan nga ng ngit-ngit kaya nagdanan pa ingon sila ang spy. Tuod no? Nading, kinala ato ni Masusi! Si Masusi! Si Marwan to mo! Ato ka naugon sa ubos ka ng anak ka na mahagdanan ba? Kung nabagin si Belia sa ubos, Kiyat mo lang ng naong ni mo bay? kiat good! Kangit-git na! Ayaw mo anto ka sila! Eh, mangita tayo kayo, wagod! Oh, namag ko cellphone. Upang man di malubat. Muna akong gamiton para pahayag. Di alam ka ha, kung ganahan. Uy, may dinay! Maluhi taon ka na ako! Ang waba taon ni mahamuos ko sa akong kabuhi sukat ganina, may dinay! Huwag yung patpupulag ko eh. Huwag ini siya, oy. Ukit-ukitan kayo. Bay! Warta na lang ko eh! Belia, musinggit ka. Magpakitabang ka. Nakasulod ka na sa nahuna ni Bilya. Kinalang madiskubrihan ni Christina ang nahimutangan ni Belia. Aron makaon na siya ni Ini. Hilawog di mo si Christina kang Bilya. Abi na kog, ikaw ang gusto nga mupatay ni Christina. Kaya gayon na kinirofo. Sigurado ko nga nabati na ni Christina ang singgit ni Belia.
Ug dili man kita makasulod sa balay nga tisa. Tungod di ang mga tanom nga buwak nga gialis sa atong agianan. Si Belia na ang mupatay kang Christina. Belia? Belia? Ikaw ba tumisinggit? Belia? Wa naman sa nung tubag. Hawan man na ikaayo ining ilam sa bahay ni Tisa. Ug may mga kwarto sa kilid dito dapita. Tinay? Nanding, uy! Kuya Wam, sa tanim mo kalit katunga diha. Taba di ay kuyaw-kuyaw. Kabit ko magtuong sunod ka. Ako'y gikuyawan ni mo. Kaiso pa ni mo ninaog din sa ilawang ko. Hala, Ting, tanawa, Ting. kahawan din sa ilawang ko. O, Ting. O, tanawas kilid. Nagtulog ka pultahan sa kwarto. Ay! Ay! Unsa man! Talong, uy! Cellphone na ni mo kay. Iyang pagbagayong kating, uy! Unsa ba kay sud lang tulog ka pultahan? Oh, aron may baw ta di atong ablihan. Dali. Atong tuktukon. Tanaw na pultahan, dali na. Basin na din si Belia. Dali. Oo ko ni mo bay. Ana-agaw. Natambalan na ako agi mong samad, agi sa bangkaw sa imong kilid o sa tiyan. Salamat, Elmo. Unsa man? Pasudlo rin ako sila City na din Oh, pero limbihoy una ka ng mga lama sa itom kong dugo. Oo, daw. Dali na lang limpyuhan. Ting, niyan na sa unang pultahan. Tuktukan na. Ako'y sangpit. Tama di ay. Kituktok. Ako'y sangpit. Oh, sige, good. Sige, diferensya. Sige na. Bila? Bila, naka diya sa sud nagbila-bila. Nasuko sa sud! Bila? Bilya? Ikaw na, Day, Bilya? Tubag taon, Day! Naglakumpo! May tinay! Ding, Pamahiyan ta din ni bay. Pasin nakumitin ang nasusunod sa kwarto bay. kinalang ato unang may pawan kung unsa nang naa sa sud. Pag binuwag niya oy. Nagablihi. Binuwang ko daw, binuwang. Sampita lang. Ha? Sampita lang. Sige. Bilya, ikaw na naa sa sud. Bilya! Subaoy nga naman! Yawan ako imuna ng buhok. Samukan ni mo eh! Huwag mo tubag bay. Bilya, ikaw ba na? Huwag mo tubag. Dali na mamaling na tas kwarto ni Luis. Kwarto na tas taas na. Ayaw sa! Bilya! Ay! Ito ba naman? Pero ka din ang gilambos bay. Kakadina! Ay! Bilya! Ikaw ba na naa sa sud? Di mo tubag bay. Bay, mamusak ka na lang taba. Kaya ay nakikong ibante bay. Kahiyon ko. Uy, nga na! Sa! Bilya! Ikaw ba na naa sa sud? Iyan na. Kakadi ay! Bukod ka karon! Umawa ka! Wala na taon ko ba yun? Bilya! Tabani ka nila! Nasaan? May napakitabang ginagiding na... Dali, ato ablihan ka ng putahan, dali! Dali! Naman, dili mo abli. Di naman maabli, ding! Kinikang mo sa kapuntahan. Padali, ablihin na sad na! Dali! Ako kayo mo abli. Ikay abli, kay pawag ni mo! Sige na! Uy, di mo mabli. Dahil yapon. Pastilan!
Sige, padayon. Hindi masig ni ungot lang na. Lagi kayo kayo. Ay! Ang mga kwartuha. Lo! Ikaw na, Lo! Lo! Saka na ka magbalik na. Kaya nangita ninyo siya gaw, Luis. Pero Lo, doon naman may nabati sige sa babae gikan sa silam. Murag tiyog ni Bilya, murag gikan sa kwarto. May mga iring nga among ipang preso na ng kwartuha. Iring? Iring ding? Iba naman ka mo singaw si iring, no? Nga mura man ang sag... Ikaw tao. Sige, pagdali na ka mo. Ayaw, papabutang dugay sa gaw, Luis. Oo, Lo. Dali na ding. Dali na! Dali! Mahal? Luis, kumusta? Bay, ayo na ka, bay. Ayo na ka. Ayo. Ayo. Ayo na ka. Luwas na ako sa kamatayon. Ayaw na ka bukabalaka. Luis, mahal, sigurado ka nga, tinalagi ka magpada sa ospital? Bitaw, mahal. Mahal na nun. Bagon ka ron. Bayot ng kuwan eh. Kuwan ba? Bitaw, bay. Pa-hospital na lang. Ayaw na ka bukabalaka ka na ako. Kung dili na gid madas akong lawas, magpa-ospital na ako. Sure ka, mahal, ha? Ayaw ka balaka, mahal. Mahal, mura ba nakabati ko tingog? Singgit ni Bilya sa ilawang sa basement. Unsa? Oo, amo ko nang gikanaog, bay. Kay isug kini bayana. Kitan kini sa panghitabo gud. Marites mo gini siya. Sabagod. Unya, unsa may inyong nakita? Ang mga iring, no? Wa may iring dito, mahal. Tuod, unsa may lisod sa mga kwarto sa ilawang, mahal? Mga karaang butang. Og mga iring. Tinulo dito gisulting lulong. Nga iring ato na bati, bay tinay. Palpak na usaba. Wa na makasinggit si Bilya tungod ni Luis. Nakabantay day siya sa pagpangita ni Cristina Cambilya. Oh, ugi alihan na niya ang huna-huna ni Bilya. Unya, unsay sunod ang buhaton? Katungto nilang ang makatabang ka nato. Aron mahawanan ang atong agianan paingon sa ilahom sa balahi nga tisa. Ug makuha si Bilya gikan kang Luis. Ay, tangi. Lula. Dili mahimo nga anhiin tao ka sa amo mo tago. Oy, Sige na, Lula. Wala ka ko karong taon-taon kung siguro na ko nga na slayo ang grupo ni Kapitan. pero matutay tinuod ba nga imong napatay ang uyab ni Kenay? Oo, lagi, Lula. Uy, matilan. Mapriso ka yun, ana to ni. Di ko preso, di ko preso, Lula, eh. Kay Omo ba si Luis? O kung ungo siya, dali ra di ay siyang mamatay. Pao, katong bangkaw ang patay niya, Lula. Pero tinuod ba yun nga tuwa sa balay nga tisa si Tita? Tuwalin siya dito, Lula. Huwag silang musulti ni mo sa kamatayon siyang uyab. Pastilon, kakuyawan ng imong gipanulti to ni ay. Uy! La? Ay! Tony! Di ang kasamo! Mga higala, gidapit ko kamo sa pagpamati suman pa mga sumpay ning atong sugilanon. Ongo kaman, ayaw pagbuot. Sugilanon nga sinuwat ni Generica Vidal sa direksyon ni Oji Kumpok Rakasa. Music and Special Effects, Randy Padayaw Suson. Recording Editor, Rani Budumo. Mga tunog ug kasikas, Ricky Garing. Dalit ka nato sa RMN Drama.